Nabtan pa sa duyan sa miresponding mga pulis nga wala na'y kinabuhi ang 71 anyos nga si Sifronio Tabanaw sa barangay Santo Niño, Kiblawan, Davao del Sur, Miyerkules sa gabi, Enero 28. Gi-atsa ang biktima og suspek sa krimen ang pag-umangkon nga si alias Ale, 52 anyos nga residente rasab sa lugar. Base sa investigasyon, nahitabo ang pag-atsa pasado alas 7 sa gabi nga kalit na lang miduol ang suspek sa iyang uyoan nga nagduyan ra niadtong higayuna og gihapak sa dala niining atsa. Pag-abot dito na nasa may duyan na kuana medyo tabangunan na itong kuan mo ito nadala sa district hospital. Abot ito wala man na revive na, so right then and then nag-conduct o course of operation. Nakahiyagom og daghang samad ang senior citizen nga biktima nga kasagaran nga igo anaa sa iyang nawong ug ulo. Ubay-ubay sa naong mga sa naong dapat tanan ang iyang tama. Mga hakbons niya sa ulo. Nadala pa sa hospital ang biktima apan gideklarang dead on arrival. Sumala sa mga pulis, nakainom ang suspek dihang gibuhat ang krimen. Personal nga pagdumot ang ginalantaw sa kapulisan nga motibo sa pagpatay sa iyang kaugalingong uyuan. Based sa kuang pagpanginabi sa iya sa una daw nga mahubog siya niya, ginaulang siya, masumbagan po daw siya na iyang tiyo sa moto iyang according to him nga kuan nga ana masumbagan po daw siya. So moto nga nakakita man siya opportunity nga nagigda na dito mo na to yung time nga gikuan daw yung itigpas. Daling misibat ang suspek pero nadakpan sa gilusad nga hot pursuit operation sa mga pulis. Nakakustodiya na sa Kiblawan Municipal Police Station ang suspitsado nga magatubang og kasong murder. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.